Bisag unsaon, bisag asa nato pangitaon, ug atong namatikdan ang atong kalibutan karon nga puno na sa kasalanan, puno na sa kadautan. Usa ang Biblia nagasulti nga kung kinsa kato nga gusto nga makasulod sa gingharian sa langit, mao lamang ang pagtuman sa kamubuton sa Amahan. Ikaw higala, imo na bang nakita ang atong panahon karon? Imo na bang nakita ug unsa na ang atong panahon karon? Busa na mugna kining atong tulumanon. Pag-utingkay sa kamatuoran. Pag-utingkay sa kamatuoran. Ug ang pag-utingkay sa kamatuoran mao ay makapahatag og giya ngadto sa katawhan aron sa pagsusi sa kamatuoran. Ang tibuok kamatuoran magapahayag ngadto sa kaluwasan. Pag-utingkay sa kamatuoran. Ug karon ania ang atong tigdumala. Brother Evangelist Jerry Lai, ato siyang patalihugan. Mayong buntag sa tanan nato nga mga kaigsunan nga naminaw ni itong tulumanon sa atong pag-utingkay sa kamatuoran ug niya sabta karon higala magtuon higala may tungod sa leksyon no? Sa leksyon nato magsugod December 31 nantod ni sa January no? Sa lesson 1 ug akong gipanghinaot nga makatabang sad ni sa atong mga kaigsuonan nga mga leaders or mga teachers no sa nakanilain nga mga simbahan diri sa atong Pilipinas o sa gawas sa nasod. Karon mga igsoon atong tun-an ang uluhan sa atong leksyon, part of God's family no. Nagpasabot nga parte ka sa pamilya sa Dios. Ang pangutana, kung parte ka sa pamilya sa Dios, unsa may imong role diya sa Ginoo, unsa may imong katungdanan diya sa pamilya, ingon nga pamilya ka sa Ginoo. Ang atong bersikulong sag-ulohon mga kapaglaom kung gitawag natog memory verse or memory text, mabasa sa Juan 1 Juan 3:1. Nagingon rin tanawa matod pa rin tanawa unsang gugmaha ang gihatag kanato sa Amahan nga paganganlan kitag mga anak sa Dios ug mao kana kita. Ang hinungdan ngano nga ang kalibutan wala makaila kanato mao kini kay kini wala man makaila kaniya. Muna igsoon ang ato nga kapaglaom ang ato nga memory text. Behold what manner of love the Father has bestowed on us, that we should be called children of God. No? Kita gitawag og anak sa Dios. Ang uban wala makaila kaniyat, wala makaila sa mga katawan sa Ginoo tungod kay wala man makaila sa Amahan. Ato pa, kung misgod ganit tag pamilya igsoon dunay amahan, no? Dunay amahan, dunay mga pangulo, mga amahan. Mo nga ang mga Kristohanon kanhi atong mahulagway mga igsoon kung unsa gipakita ng Ginoong Hesus ug unsaon pag gamit niya ng relasyon kon relationship ngadto sa mga katawhan o sa ato nga mga kaubanan. Gikinahanglan day mga kaigsunan ang kining panaghiusa, pagsinabtanay diha ingon nga pamilya ta sa Ginoo. Ingon diha, we are the part of God's family, no? Kita mga parte mga igsoon sa pamilya sa Ginoo. Kung parte kita sa pamilya sa Ginoo, dili ta magtulod-tulod nga moingon ikaw ray tuman diha kay kami wala milabot ana. Dili na nga na igsoon. Kung parte ka sa panimalay sa Dios, nagpasabot na kay katungdanan diha sa sulod sa panimalay. No, ang uban na ilang katungdanan manghugas ang ilang o ang uban na magtigway baka kabaw, ang uban magkabog tubig kung layo ang tubig mga kapaglaom no. Ya, ang uban sad mga kigsunan manilhig, manampaso, manglimpyo o manglaba. Muna
Muna yung mga katungdanan nila, mga kapaglaom. Katungdanan nato sa sulod sa atong panimalay. Karon, you are a part of God's family. Or we are part of God's family. Na kita karon, ikaw, parte na sa pamilyas Ginoo. Daghang mga uban mga higala nga mubalibad nga dili mi ana kay dili na among katungdanan, wala may tagay ana, no? Atong hinumduman nga ang mga hintil kanhi walay labot sa pamilyas Ginoo. Niabot lang na kanang nalabot o nalakip siya o ang hintil ngadto sa pamilyas Ginoo tungod anang kamatayon ng Ginoong Hesus, Episo 2:12-13, no? Nga pinagi sa dugo ni Kristo ang mga hintil nga wilabot sa kamatuoran, wilabot sa katilingban sa Israel, karon nalambigit na sa katilingban sa Israel tungod kay ang dugo ni Kristo nag-ula. Binagi sa dugo ni Kristo, mga kapaglaom, ang kitang mga hintil labot na sa kamatuoran, no? Una dia, we are part of God's family. Ato nang mabasa igsoon sa Episo 3:15. Episo 3:15. Atong basahon mga igsoon. Episo 3:14-15. Ato basahon. Matobre tungod niining maong katarungan ako magaluhod sa tubangan samahan. 15. Kang kinsa nagadawat og ngalan ang matag usa kabanay sa langit ug sa yuta. Usa daigson, tungod nining maong katarungan ako magaluhod sa tubangan samahan. But pasabot na agyoy amahan, naay anak nga maoy nag-lead mga kapaglaom sa panimalay, no? Na agyoy na tahuro na to ang atong amahan, ang atong pamilya, itong mga igsuon. Kay nga naman, parte talagi sa pamilya sa Ginoo, no? Kay kung misgot ginitag the family of God, na po'y family of demons or devil. Nasa na sila mga ministro. Na nga gikinanglan nato nga masabtan gyud nato unsay gipasabot niya na. Kung nana ka sa pamilyas Ginoo, nagpasakop na ka sa pamilyas Ginoo kapag laom, but pasabot niya ikaw may katungdanan na kung unsay may buluhaton sa panimalay sa Ginoo, apil na ka. Dili ka mangilabot. Nga wa milabot anang 10 commandments, wa milabot anang mga balaod, no? Kay ngano man kay dili mi sakop sa Israel. Dili man nag-unta magisgot og pamilya ta sa Israel. We are part of God's family. Karon sunod, arita sa Lunes, God is the owner. Ato na ning kono ato na ning reviewhon mga kapaglaom. God is the owner of everything. Tinod na, siya ang tag-iya tanan. Mga hayop, mga kabtangan nato, kinabuhi nato, sa tao, iya na tanan. Mga salapi, iya na, mga kaigsuunan, no? Mga kapaglaom. Mabasa na to na sa Salmo 50, no? Kapitulo 50, versikulo 10 hangtod sa 12. Atong basahon kay klaro-klaro mga kapaglaom. No, Salmo kapitulo 50. Sa giingon diri higala. Atong basahon. 50 nya, sa sugod hangtod 12. Kay ang tagsa-tagsa kamaranap sa kalasangan ako man, o nga kahayupan si babaw sa usa ka libo nga kabungturan. Naila ko ang tanang mga kalanggaman sa kabukiran, ug ako man ang mananap niya ihalas sa kapatagan. 3:12. Kung akong pagagutumon ako, kung ako pagagutumon, ako dili musulti kanimo. Kayang kalibutan ako man, ug ang kahupnganan niini. Ato pa iya tanan mga igsoon, no? Ang God is the owner of everything. Kining atong amahan sa langit, kining leader nato sa panimalay, siya ang tag-iya sa tanan, mga mananap, kalibutan. Kita mga pinayalan lang mga kapaglaom. Mabasa na sa
Salmo 24:1 o unang Kronikas 29:13-14. Ug Hageo 2:8. Walay ato ana, iya tanan. Wala nga kita mga pinihalan lamang mga kapaglaom. Pinihalan ta sa Ginoo, no? Kay pinihalan ta sa Ginoo, iuli na to kay na may mga bahin na mga giigsonan. Nay bahin ana nga gipihalan ka kay lagi sakop man kas panimalay sa Ginoo. Unya naay imong katungdanan ang pagtuman sa mga balaod sa Ginoo, presente nga ikaw magtuman niini. Ingon nga sakop sa panimalay sa Dios. Sama ba nining kuan ba nga? Uway trabaho. Yatos mayor, sampol ha. Mayor nang gusto ko manarbaho. Nah, wala ba'y bakante diri dong? Wala lagi ko'y kaon mayor na lisod kaayo nang kinahanglan gyud ko og trabaho kay aron makakaon sa go. Hala sige nang ay may diyan lang kapuyos bay. Mao ba mayor? Sige, salamat kayo. Kaya na naman ka sa balay, na naman ka diri dong, ang imong katungdanan lampas kayo sa luyo. Unya imo nang i-arrange ang mga bulak. Way problema mayor. Kay nanamo ko sulod sa imong panimalay ug unsay ako makita dinhi ako nang buhaton tungod kay na membro naman ko nimo. Ingana mga higala, no? Kay membro naman tas panimalay sa Ginoo, unsay imong balawd at nung tumanon. Dili kay maglihay-lihay ta nga mingon ta nga dili ko na ay kay ilara na sudiyo. Dili nga na, no? Nang kinahanglan magpasakop gyud ta sa tag-iya sa kalibutan. Nindot mangunang ang atong gipasakupan ang tag-iya sa kalibutan kay wa gyud tay problema, presuhan, di tang preso kay tag-iya biha. Unya sa impierno sa uban pa dina wala problema kay di mo kita impierno kay sumala sa Roma 8:1 kung naalan sa Kristo nimo di magyud ka impierno. Gawas kung mubiya ka ni Kristo, hunahuna na lang Kristo pero wala di ay. Wana God is the owner of everything, no? Usa sa head sa atong panimalay mo itag-iya sa tanan mga igsoon. Siya pag resources available for God's family, no? Natanan niya mga kaigsunan. Source sa kinabuhing dayon, gasa nga kinabuhi, eternity, pagpuyo nga lunlon kalipay. Iyan natanan mga kaigsunan. Iyan ang ihatag sa iyang mga anak, no? Iyang ihatag sa mga anak. Karon sa may mga temailhan niya himuong kang anak. 2 Corinto 6:17, 18. Unsay gingon din na, bulag ka mo kanila, ayaw na moghikap sa mahugaw. 18 mo to. 18, himuon ko kamong mga anak babae o lalaki. Nag-ingon ang Ginoo. Nag-ingon ang Diyos nga makagagahom sa tanan. Sa to pa, mahimo kang anak sa Diyos kung maglikay ka sa mga mahugaw nga mga gitawag na sa Tagalog karumal-dumal nga mga pagkaon nga gikaon sa mga hintel karon mga kapaglaom, no? Muna nga siya may resources, siya man tanan available man niya, hatagan ka niya anytime o alagad ka, okay lang kay niya aman anytime, no? Available. Siya ang resources mga kapaglaom. Wala gay problema ang ato kung nasakop lang ka sa panimalay sa Ginoo. Wala gay problema higala kung naalang ka sa panimalay sa Ginoo. Ang dako lang problema kung wala ka nasakop sa panimalay sa Diyos. Kung wala ka masakop sa panimalay sa Diyos, wala tay mahimo, no? Kinsa may muluwas nimo, kinsa may mo dipinsa nimo, mo kining mo abaga nimo. Wala. Kaya nga naman, wa man ka magpasakop sa panimalay sa Diyos. Pasakop kita sa panimalay sa Diyos mga kapaglaom. Kung sa may timailhan kapaglaom jiri, nga magpasakop ta diha sa panimalay sa Diyos. Nagkamang giingon ni Kristo, if you love me, keep my commandments, di ba? Kung nahigugma mo na ako, tumahan niyo ako mga sugo. Love is the part of family of God. No? Ang gugma mo na ay parte sa pamilya sa Ginoo na diyang paghinigugmay. Mo na diya mga kapaglaom. Muna nga, bisan sao na tuglihay, paduong yun ta sa panimalay sa Ginoo niya. Kung nanaka sa panimalay sa Ginoo, dili ta so pakiro kapaglaom.
mga ikala nga. So pakiro ta diya sa Ginoo. Unya tanan natong pagsusis Biblia ato nang bunggoon, ato nang kining gubon ang pamahayag sa Ginoo, di nakasakop ana, no, di nakasakop sa panimalay sa Ginoo. Sakop na kas panimalay sa yawa ana, kay ang yawa destroyer man, kini bang manglalaglag ba, manggubaay sa planos Ginoo. Mo na nga kung namembro kas manggubaay sa maron ingon ta nga 10 commandments balaod si Ginoo, nya mingon ka wala na kung mutuman tinunglo, di ba? Ang Ginoo mo imong nasupak ana, na unsa man nimo pagkatawag ana nga panimalay sa Dios, parte kas panimalay sa Dios nga nibunggo o nisungag man ka sa mga plano sa Dios. No, muna mga kapaglaom. Sa Tuesday man to, sa Wednesday, Tuesday resources available for God's family. Ito nang mabasa igsoon sa John 3:16, nga yang gihatag yung bugtong anak aron di ang dili malaglag kun dili makabaton sa kinabuhing dayon, no. Una sa salvation then is the foundational gift, because without this gift, what else could we get from God that in the long run would really really matter whatever we might have here. Wala mga igsono nga ang kaluwasan mo na usang gasas Ginoo kanato nga everlasting life kanang wala na tay kamatayon. Sa Wednesday, responsibilities of God's family members. We all enjoy the spiritual and temporal blessing and gifts that God give us. How comforting to know too that we are part of the family. Samtang na to mga igala, part of the family. Naatay mga responsibilities, naatay tumanon kay lisod po kaayo nga sige tagkaon wa tay tuman-tuman, no. Ingon po ang pamilya na salig ron tuhana, no, puluho tapulan man, makusog kaon niya tapulan naraban na sa nana mabasa sa ikadong to sila 3 no work no eat. Mo na nga naagyo tay responsibilities. Mo na kung gingon nimo ang 10 commandments sigala usa na sa atong katungdanan nga mintas ni apatan ng kalibutan na keeping the law, obeying the commandments. Di ba? Ingon dia, for many Christian, unfortunately, the idea of obeying the law, especially the fourth commandment, ang adlaw ipapahulay, is a legalism and the claim that we are called simply to love God. Yan alam mga kaigsunan. Ang atong pagtuman sa balaod sa Ginoo, simple lang kayo. Dili kay wasunta, kundi nagtugbang nanta sa gugma sa Ginoo. Ang pagtuman dahil higala, katumanan na gugma. No, ang gugma, katumanan, pagtuman sa sugos Ginoo. Kaya nang bangkuan ba nga, lami ikaw butong ingon ang babae nga guwapa na imong uyab nga. Lami ikaw nung kining butong, tungod sa imong gugma, mong fergi ka nga. Sa mong kuha tagbutong kat ko, sige kat bisag unsa kalisod tungod sa imong gugma matuman mo na mga kaigsunan. Mo na nga walay sugo nga dili matuman kun dili ipaagi gugma. Kay paagi nimo gugma higala matuman gyud mo na, kay ang gugma nag connection kana sa gitawag o grace. Proverbio 1:9 nga ang grasya purong-purong sa ulo makapagaan sa pagtuman mga kaigsunan. Ato pa ang gugma higala makapagaan sa pagtuman sa sugo sa Ginoo. Muna nga tuman jud ta higala kay responsibilities of God's family members. Maunay atong katungdanan mga igsoon sa pagtuman sa kabubuton sa Ginoo. Unya sa diha nga natay gituman natay gituman nga kabubuton sa Ginoo, natay gituman nga mga balaod, natay gituhuan
Kay kanang 10 commandments mao mo guna siya baruganan sa mga Kristohanon. O yes, baruganan na sa Kristohanon. Roma 3:31, di ba? Nagingon diya mga higala nga gibungkag ba ang kasuguan o giwala ba tungod sa pagtuo, palayo ka na. Pinagi sa pagtuo ang kasugan gipabarog. Nato pa ang katungdanan sa mga Christian kung sa mga Kristohanon mao ang pagpabarog sa balaod sa Ginoo. Muna nga dili basta-basta igsoon magpabarog ka sa balaod sa Ginoo. Gikan sa membro man tas pamilya sa Ginoo. Unya sa diyang membro tas pamilya sa Ginoo, aduna tay assurance, aduna tay palabuton mga kapaglaom. Gisaad na sa Ginoo. Sa diyang makaadto nako, makaandam na kog luna didto, mobalik ako og dawaton kuhaon ko kamo, no? Mo na mga igsoon. Mo na gingon mga kapaglaom nga sa diha nga kita nagtuo, nagtuman sa Ginoo, aduna dete mapalabot. Dunay kita treasure in heaven, no? Daghan kayo ang mga katawhan karon nga nangitag treasure. Pero ang tres na ang sure, wa pa. Wa pa sure mga igsoon. Ang gustos Ginoo nga magtigom tagbahandi sa langit. Unsa to pagtigom bahandi sa langit? Ingon nga kita kapamilyas Ginoo. Ingali day mga kaigsonan nga ang imong salapi igugol imong buhat sa Ginoo. Na kay gitawag og unsa kining gitawag nga treasure of heaven. Doon na kay natigom nga bahandi. Ang imong kwarta gihatag sa kabus, imong kwarta nang gihatag nimo sa naglisod-lisod, nakatigom ka og bahandi sa langit. Na nagpakilimos gitagaan nimo ang imong 5 na imong bahandi sa langit. Di ba gilitok naman as Ginoo daan yan, ningon ang Ginoo nga sa pinakalabing ubos nga inyong ginabuhat ninyo kanako. Mabasa na mga higala sa Mateo 25, di ba? 31 hangtod mas 35. Gigutom, gipakaon, gipainom, way bisti gibistihan, nagapriso ng ospital gipangduaw. Muna diya nga nakatigom tag bahandi dito sa langit. Bahandi dito sa langit. Mga kapaglaom. Muna nga sa diya nga ikaw membro sa panimalay sa Ginoo, sure na nimong bahandi sa langit. Magyatagon ka, sure na dito. Pagbalik sa Ginoo mga higala, sigurado ka kay namay imong ma-withdraw, no? Biblikal na mga kaigsunan, tagaan kag bahandi, tagaan kag talento, tagaan kag ipatubo na siya. Kung dili gusto nimo wala di ka mo ibangko na siya, nagpasabot mo tubo na og imo nang ma-withdraw mga kaigsunan. Mao na nga ang mga katawhan sa Ginoo. Kung ikaw nagpasakop, tingnan bitaw ang Santiago 4:17, di ba? Magpasakop kamo masinugtanon sa Dios, sukli ang yawa aron mo karatil sa pagdalagan. Magpasakop kamo sa Dios, magpasakop kamo masinugtanon diya sa Dios. But pasabot, magpasakop ta diya sa Ginoo. Nga ang Ginoo mga higala, mooy maghatag nato og assurance. Nga nakita sa Ginoo nga kita angayan gayod nga gantihan, no? Angayan yun gantihan mga igsoon. Angayan gyud ta gantihan og angayan gyud ta nga pasidunggan si Ginoo tungod kay nagpasidaan man gyud ang Ginoo kapag laom nga mao na atong katungdanan. Eklesis 12:13 kay kung masipyat ka ana dunay hukom, no? 12:14 ang imong mga sekreto, mga tinago igabutyag. Ngano man kay daghan karon ang mga katawhan kapag laom nga naa sa sulod pero ang binuhatan wala hingkit is tao pero nakit-as Ginoo nga wala di ay sa pagka Kristohanon, wala di sa Ginoo. Mo na nga walay wa makitas Ginoo, di ba? Walay wa makitas Ginoo. Mabasa sa Hebron 4:13, nakita sa Dios ang tanan mga kaigsunan. Walay malilong, no? Walay malilong. Diya sa Dios, wala gyud ingon tinago diya sa Dios. Dayag niya ang tanan, kita niya ang tanan. Mga kapaglaom mo na nga
Doon na may bahin natong bahan dito sa langit, kinahanglan nga magmatinud-anon ta ingon nga sakop sa panimalay sa Dios. Diya sa panimalay sa Dios, mga higala, doon na tay mga katungdanan. Kung arita sa panimalay nato mga igsoon, doon na sa tay mga katungdanan, no? Manglaba ko, manghugas ko, natay mga katungdanan. Ayaw pag-speak nga kung naa ka sa panimalay, lingkod-lingkod ra ka. Nga matod pa nila nga ang kaluwasan lingkuron lang, dili. Ang kaluwasan mga igsoon, gihatag ng walay bayad. Pero gikinahanglan nimo nga mapakita nimo ngadtos katilingban og sa Ginoo. Nga dili ka pulpol nga pagkatao, dili ka tapulan nga pagkatao, kundili masinugtanon ka nga pagkatao. Maayo ka sa katilingban, maayo ka sa barangay, sa lungsod, sa syudad, o sa bisan asa, maayo ka kay parte man ka sa panimalay sa Diyos. Muna nga ikaw ako kinahanglan nga magpasakop kita sa Ginoo masinugtanon. Dili kay sakop ko sa panimalay sa Ginoo, sugo adi ko anak kay kumutuman kay iyara na sa Hudiyo, kay mutuman sinagugan sa tanas. Dili na, nahimo naman kang supakiro sa hid sa atong panimalay mga kaigsunan. No, nahimo kang supakiro sa hid sa atong panimalay. Mo na nga, gikinahanglan gyud nato higala nga kining masinugtanon ta Dios Ginoo. No? Balikon ako higala nga part of God's family, kita higala, usata sa mga we are part of God's family. Kita mo sakop sa panimalay sa Diyos. Kaya atong gipasakupan, mao ang tag-iya sa tanan mga igsoon. Muna kay tag-iya man sa tanan, ato siyang ulian, no? Ato ikapulo, mga halad, para sa pagmensahe diya sa Ginoo. Resources of the available for God's family. Walay problema kay iya tanan mga kaigsunan no, na diya makita na to. Tagaan ta niya na mga source, salvation, kinabuhing dayon, anak tanan diya kalipay, na tanan diya mga igsoon. Pero if you love me, keep my commandment. John 14:15. Una nga, ay kalinte. Responsibilities of God's family members, no, na natay mga katungdanan, natay tumanon mga kaigsunan. Mingon mo wala na, di mo kadawat kay ang Thursday treasure in heaven, no? Natay bandi, kay guntag bandi sa langit. Kasi ang pagbalik mga kaigsunan ato nang mag-claim, makadawat ta og kinabuhi nga walay katapusan. Mo nga ikaw ako gikinahanglan gyud higala ang pagkamatinumanon diya sa Ginoo. Nganong tuman man ta sa sugos Ginoo? Because you are a part of the family of God. Tungod kay ikaw, parte ka sa pamilya sa Ginoo, no? Sakop ka sa panimalay sa Ginoo. Una nga, ay na paghugoy-hugoy. Tumana ang sugos Ginoo. Siya tagiyas tanan. Tumanon yun nato kay ang sugo sa Ginoo, ang katungdanan nato, naidaghang parte nga gisugo ang katawhan sa Ginoo. Alang naman siya sa Israel kapag laom. Wa may gingon diya alang sa Israel. Ang Israel usapod nga naka-benefits sa sugo sa Ginoo kay children man sila sa Ginoo, katawhan man sila sa Ginoo. Deuteronomio 14:1 ug 2. Kamo mga pinili balaan. Kay mga pinili man sila, natural nga mutuman gyud sila sa balaod sa Ginoo. Karon kay nasakop naman ta episode 12:13, sakop naman ta sa panimalay sa Israel tungod sa dugo ni Kristo. Mo na nga tuman sa ta sama sa mga Israelinon. Ang sipyat lang sa mga Hudiyo kay wala lang sila mutuo ni Kristo. Naay mga parte nga wala nila matuo. Hantod karon nagpaabot pa sila sa Mesiyas. Mo nang ubang Hudiyo nga nga 70 Adventist karon nakamata sila nga humana daig tubos ang atong Ginoo. Kaya ang ilang gunahona sa pagtubos mga higala sama sa gihimo ni Moses nga mo guide ngadtos mga tao pagkalagyo, mo away, mo patay. Pero lahi mga igsoon si Ginoong Hesus. Sa diyan nagpagkatao siya, gigihan niya ang tao ng unsaon niya magmapailubon. Gigihan niya unsaon niya ang tao may gugmaon.
manggihatagon. Mo na iyang gitudlo igsoon. Bisan pa sa iyang kamatayon higala, walay problema, no? Wala gyud problema. Kay pwede niya dawaton tungod sa iyang gugma kanato. For God so loved the world that He gave His only begotten Son. Whosoever believeth in Him should not perish, but have everlasting life. Mao na John 3:16, di ba? Siya man, no, gugma sa amahan. O sa gugma sa amahan, iyang gihatag yung bugtong anak. Aron malaglag, dili. Aron walay usa nga malaglag. No? Kung dili, makabaton sa kinabuhi nga walay katapusan. Muna igso, no? You are the part of the family of God, or we are the part, kita mga kaigsunan, na atay responsibilities ingon nga pamilyas Ginoo. Dunay ang Ginoo nga atong gialagaran, dunay resources, dunay mga nagkadaiya nga naa siya ang tuburan sa tanan mga kaigsunan. Siya ang owner sa tanan nga butang diri sa kalibutan. Wala gid kabalat-an na higala kung naa si Kristo sa atong kinabuhi. Higala mga igsoon, bag-o pa kayo ng ato nga pag-iskot-iskot may tungkol sa leksyon. Advance ang atong leksyon mga kaigsunan. Mga naot ko nga makatabang sad ni sa atong leksyon sa matag Sabado sa Sabbath School. No? Wantay kong panahon mga kapaglaom. Kini inyong kapaglaom, Jerry Laig, maingon, wala kitay mahimo sa pagpakigbatok sa kamaturan, kundili pagdapig sa kamaturan. Thank you very much. Og maayong buntag kanyang tanan, udto may gabi iti buong kalibutan. Ang Diyos magapanalangin kanato.